guys! This is Katik, your amazing, addicting, dili masugo na internet hottie. And this is Katikaran, kung asa magstorya ta sa dili na to mga problema. Ara di ay doyon. Let's talk about me. I'm your host, Katik. So, ano di ay nagbuhat ko ani nga podcast? Because I just love myself and I want my own podcast. Joke lang. So, nagbuhat ko ning podcast, guys, kay I love talking good. And I think daghan po kong ma-share sa inyo haba. My experiences na ko o experiences sa laing Gen Z good gani. And nindot ni siya na podcast, guys, kay Bisaya jud siya. Anadi oy do yun. So, unsa may gina-expect na to ani nga podcast? I think wala ra. Puro sa kabuang. Joke lang. Ang gusto nako nga mahitabo ani nga podcast is to connect with you guys. Do daghan man kog kabuang sa life, pero also gusto ra pug ko nga mag-connect with you guys through this podcast. E mao nagbuhat ko aning podcast. Mana? Karon, let's talk about me because I love talking about myself. Joke lang. So kani nga podcast, guys, kay daghan ta og i-expect ani. I think magstorya ta about things nga normal lang nga ma-experience nato. Kana ganing hala naka-experience pud ko ani. Wala ko kabalo nga basin day kamo naka-experience pud ani ng mga butang. And I love talking about things nga kabalo ko nga maka-relate mo because that's human. Like anang pangtao siya ba na relate ka sa ko Yes. I love that. Aradi ay dayon. Ang i-expect dapat din yung aning nga podcast kay ay makastorya na ako ang inyong mga favorite content creators. Abangan lang jud ninyo kung kinsa ko ang mga makastorya. Pero I think na mo hint kung kinsa ko ang mga makastorya. Kani nga podcast maong isa pud sa mga reason nganong nabuhat mi ani nga podcast kay hala, nitindog na gyud. Nitarong naglingkod kay seryoso na ang istoryahan. Kay I think wala pagyoy ambot dili ko sure. Wala pagyoy podcast nga ingon nga conversational gani na kanang ang feel ba kay dili good somewhat nag-interview ka or unsa ba kani nga podcast mura ra jud ni siya nagtagay ra ta sa gawas pero ang difference kay naminaw ra ka sa cellphone mao ni siya ang podcast nga kanang nindot gani siya paminawon while nagahugas ka og plato o nagabuhat ka og kana ganing mga butang nga dili ka ganahan so i-distract ni mo self by listening a podcast and ang nakanindot pa jud is Bisaya siya ba so masabtan ra gyud unsa among gipang-istorya diri and at the same time while nag-learn ka ani nga podcast kay entertaining pud siya ba so kanang it's a win-win right tapos ako ba jud inyong house di ba mo ganahan na ganahan oy dapat ganahan mo kung dili undangan ta ni nanong na pa man ko diri ug di mo ganahan day ay dayon pero bitaw kanang kaning podcast na mo experimental pa ni siya pero what I love about this is authentic mo gud siya nagsugod ra siya diri ba nagsugod ra siya sa naglingkod ra ko nagstorya sa inyong atubangan mura jud ang feel niya kay nagstorya ra ko sa imuha or ang feel niya is nag-eavesdrop lang ka sa laing table sa isa ka cafe karon magstorya ta sa kanang unsay nag-push nako ani nganong mabuhat ko podcast kay sa una guys hadlok gyud ko mustorya sa akong thoughts kay I feel like kung mustorya gud ko something sa kung mustorya gud ko about something kay di siya valid kay tungod binuang ra lagi ako nahibal-an nawa ko'y buot na every gani interview na videos out there nga na interview ko kay dili jud siya tarong like makakita kong comments like bisag asa jud kay butang na interview ba kay di gyud ka tarong ka istorya karon ta kani nga podcast nagtuo mo magtarong kog istorya dire dili arari ay joke lang dili I think diri na podcast mo makita ninyo or madungog ninyo ang side nako nga tarong me when I lie arari dayon so moto na nagstorya ko sa akong mga nagstorya ko kay Sir Chance shout out sa iyo Alani oy. Si Sir Chess guys, mao di siya ako ang talent manager. I love you. Alani ay. Nya kani si Sir Chess guys, ako nag-ingon sa iyaha nga, what if mag-start ang podcast. Nya ni ganahan man siya. So siya jud tanan ani. And thank you so much. Thank you mo kay Sir Chance kay tungod sa iyaha na mo'y podcast madungog. Di So, mao to. And also, ang gusto po na ko storyahan for this pilot episode kay gabi nako'y na-realize before
ko matulog. Na-realize na ko nga, usa kaya'y makapa-unhappy gud sa isa ka tawo. Kay before ko mag-sleep guys, naagyog ko'y ginahuna-huna ba. Mao gayng maglisod og tulog kay naa bisag unsa ray hunahunaon. Pero kani nga gabi yesterday, gabi jud kay daghan ko og na-realize and then na-enlighten good ko. Which is nice good nga sometimes need po nimo mag-self-reflect ba or mag-contemplate sa ubang butang. Kay kung dili ka kabalo or kung dili ka mag-self-reflect good, wala jud kay po'y ma-learn or wala po kay realization na ma-realize. You know what I mean? Wala? Okay, palungan ng podcast. Dili, actually, tinuod na. Naguna-una ko nga, ngano kaya na ay mga tao nga unhappy kaayo. Ang isa dito sa na-realize na ko is, maong unhappy ang usa ka tao. Kay ginahuna-huna nila, unsa kaya'y perception sa ubang tao about sa ilaha. Kanang ginahuna-huna na to ba nga, hala, unsa kaya yung ginahuna-huna about me? Like, pangit ba ko nga tao? Or unsa ba, dili ba ko cool? Di ba ko swagger? Dili ba ko angas sa ilang pananaw? Or weirdo pa ko? Ano ba? Kanang ginaisip nato or gina-stress about nato ang ginahuna-huna sa laing tao about us. And that, I think, what makes a person unhappy. Kay gabi guys, na-realize ako nga, ganahan ba ang mga tao sa kuwang orange hair? Kay recently, nagpa-dye man kong hair ba? Pero, ang nalimta na to ba is, what about dili ta maghuna-huna sa huna-hunaon sa ubang tao about us? What about i-ask na to tong self if happy ba jud ta sa ato ang ginabuhat sa tong kaugalingon? Kay like, wala may paki ang laing tao about you. Kay naapod sila their own thing, like naapod sila ilahang butang. They're also thinking about themselves. Dili sila gahuna-una about you 24/7. Isa ka butang diri nga makapa-stress out o makapaguol sa usa ka tao. Kay kana lagi maguna-una sa laing butang ba. Pero honestly, ang need ra gyud nimo is you think about yourself. Once you think about yourself, dili na magmatter ang perspective sa uban. Kay you're thinking about yourself. Kanang magpaday ka ko karon og hair kay gusto nako and it makes me happy and wala ko na stress. Then mo na if you think about yourself man good and dili ka makialam sa laing tao, angas na kay kana. I swear, like i-look up na ka sa tawa na because you do your thing. Like imuha yung butang. And isa na sa mga nakahatag og confidence nako guys. Like wala na koy inhibitions ba before kay daghan kay kog inhibitions. Kana ganing buhaton ko ba ni kay cringe kaayo or kanang dili na ako ni siya buhaton kay cringe kaayo. But remember, cringe pays the bills. So nana ko diri aron, not a care in the world, nagbuhat og podcast nga wala na koy pake kung unsay reaction sa mga tao maminaw ani. Kay it's me talking kung sa akong gusto isulti. And I hope kani nga podcast will help you and also ma-entertain ka, maminaw. And moto na nindot jud siya na realization do nga dili jud magmatter gyud ang isulti sa ubang tao. Always chase the clout. Ayaw jud ipaday down ang clout. And always remember good gani, if people are talking about you, meaning relevant jud ka. Ana di ay dili ni sa kanang dapat mobuhat na gyud kag butang nga kanang pansino na gyud ka ha or papansin na gyud ka ha. Kanang butang nga kabalo ka makahappy sa imo and dili ka makaharm sa others. Like buhat lang jud ni may muhang butang. Kani harmless man nga podcast mo gibuhat ako siya. Kay ganahan man ko makigstorya sa inyo ha. And makikonnect sa inyo. So moto nagbuhat ko ani nga podcast. Lagi nagbuhat na lagi ka ani nga podcast. Unsa pa man ana di oy. Also dili lang man ako inyong madunggan ani na podcast. Kay gusto pug ko na makadungog mo sa other content creators na usa ilahang perspective ani nga butang, usa ilang opinion ani. So dili lang ako ang pirmi ninyo madunggan, kabalo ko nga maglesod mo paminaw sa kuntingog pirmi mo nang every episode special gyud ana di ay. So nag-ask mo nga pila episode ay pila kabuok episode ani tik ana ani secret basi imong imay day lain pud basig na lisod na ug makabalo ang mga tao. Dili lang ako ipahibalo sa inyo guys, surprise na lang kay basig ma-IG story or ma-post lain pod maday down ang momentum ana di ay. Usa pod sa nakapapush nako ani nga magbuhat og podcast is you guys. Like supportive kay mo sa kuha. Nakabalo ko nga bisag unsa ko iyaw-yaw or bisag unsa ako ang istorya diri ana podcast kay like maminaw rasad mo and kabalo mo nga kanang na siya na gyud na nagyaw-yaw na jud na siya ingana. Di pareha gud sa una nga sa live ra ko sige istorya
istorya napud tong sa una nga nag-YouTube ko, di ba, naghatag kog advices and everything. Wala lang jud to siya na continue kay I think I'm not making sense manggod. Mo nang isa sa mga rason nganong medyo skeptical ko mobuhat og podcast sa una kay I think I'm not making sense. And dili ko ka salig good sa akong mga gipang storya online. I think kanang in that brief moment lang gyud ko naka-feel og ingani ba, pero dili gyud nako siya i-walk the talk na ko'y mga masulti sa internet or ma-post sa internet nga kabalo ko sa akong sarili nga dili gud gani siya nako gina-apply because I'm an evil person. Dautan ko nga tao, guys. Ayaw mo paminaw sa ako. Ana di ay kanang dili lang ko ka ingon ba nga dapat ba saligan sa mga tao akong gipang ingon kay lagi isa dia sa reason is yaga-yagaunon ko dili sure ang mga tao if tinuod ba ni akong gipang storya or for the content lang. Pero rest assured, guys, kani nga podcast daghan jud tag maistoryahan diri and I think mas mailhan ko ninyo diri because istorya jud nako sa inyo ha ang mga experiences nako as a Bisaya Gen Z. And atong mga makauban pud ani is Bisaya po na Gen Z. Kay mao man na ang about sa show gyud, like mao gyud na ang amo ang target sa show. Mo gyud siyang gitawag nga katikaran kay naami gina-set na goal ba. Among gina-try nga i-reach na goal diri is to bridge the gap kay I think some millennials and some ginatawag nila nga boomers. Dili ako nagsulti ha, ubang tao. Pero mo naman na millennials and boomers na mas i-understand good ang pagka Gen Z. Like dili man ni siya sa gina-impose good sa inyo or sabtami ba? Sabtami. Dili. No. This podcast is like murag something ba nga indirect message good sa mga millennials and boomers na mao po ni among na-experience pero different font lang ba ang mga na-experience ninyo sa una kay lahi to pero at the same time mura ra pud siya same sa moa ba pero different lang ang font ana god which is nice ba kay bantog day ingana sila kay ingana sila bantog day ingani sila ingana sila pero wala ko nag-ingon ha nga dapat jud maminaw jud mo diri ani ana kay different baya ato ang mga experiences. Disclaimer lang basig naay masuko diri nga millennial or boomers wala ko'y time para ninyo. Hala ka hater. Nya, ikaduha is authenticity. Ang bantog authenticity is gusto gyud ko nga tinuod gyud among ipangsulti diri. Kay lain na sa feeling oy mag-podcast ka kay gusto ka magsultay og mga fake stories. No, ang ako ang goal diri is mostorya gyud og mga based from my experience. Kuan jud ni siya raw. Mura gyud siya gipanita na gyud ko diri so exposed na gyud siya kay mo gani authenticity. Authenticity ha. Lahi to inyo ang pasabot na authenticity. Ay jud ko ninyo anana. Ikatulo kay celebrating Bisaya culture. I think wala pag yoy podcast nga conversational na ingani nga nigamit jud og Bisaya. I think naa siguro pero wala pa ko'y nadunggan. Like it's something Gen Z tapos Bisaya. I think wala pa sa karon. Ambot lang or filler lang ko or conceited lang kay ko pag ingon nato. But yeah, celebrating Bisaya culture na dili good siya. Ang mga Bisaya wala ra siya pagkaiba sa laing tao ba ang mga nagasulti ay nagastorya og Bisaya ba. I think manggod divided kay ta guys kay tungod lahi tag inistoryahan sa laing tao. Pero honestly, dili ko ta divided sa experiences. Lahi lang gitag dialect. And mao na ako ang usa sa mga goal good gani para it feels like it hits home ba kay binisaya man gud siya. So dili day ko buang or dili day ko alienated. Dili day ko different. Kay na-enjoy podcast para sa mga Bisaya Gen Z. Not only Gen Z, but akong target is for everyone. Ana day kay Bisaya man. Pero mga Gen Z ang storya ani. Ana day yun. Ang ikaupat na mo na goal is learning through entertainment. Ang meaning ana guys kay kana ganing naga-learn ka pero at the same time nalingaw gud gani ka. Namoy ma-learn from me, from my experiences, from the experiences ako ang mga guests, ako mga co-hosts. And at the same time malingaw mo ba? And maka-realize mo nga pwede gay ninyo na ma-apply sa inyong sarili good gani. Ang mga topics nato diri guys dili kay siya bugat. Somehow bugat good ang uban pero makaingon ko nga digestible ang gid siya na mga topics. Kay ako as a person dili ko ganahan pud gani magsigig storya og bugat kay guys kay huy Ginoo ko. Di jud makaya. Mas nindot na magstorya ta ba nga kanang somehow light and napoy kanang seryoso pero at the same time mobalik gihapon ta sa lingaw god gani mura ra gyud tag nagstorya sa gawas sa inyong balay nangapi og like mura siya
Kasi paborito nimong salida bay. Mayon ka nga, paborito na salida kay Sister Rakas. Ana di ay, nya diya na diya na magsugod ba kung ngano Sister Rakas pod kay kanang katawanan man. Di ba kanay nga na ba? Nya istoryahon ninyo kana di ba si Kuan ato, si Vice Ganda, si Kuan, si Ingani, si Ingana. Mura ra siya ingana nga vibe good gani. Vibe vibe ana di ay. Pero at the same time, naapid yun kay ma-learn. Maura gyud na among goal ani nga podcast. And I think kani nga podcast, to be honest kani nga podcast kay nagduwa-duwa lagi ko kay wala ko kabalo if kaning experimental na muna podcast kay mura ra gud siya dili seryosohon sa tao pero I know gyud seryosohon ni mo ning paminaw kay ako na gud ni nga na dapat ka conceited ana di ay kay if conceited ka mura na kag you manifest everything ba kakwarta jud ko do na ko'y kwarta sagwa ko kay kwarta pero na ko'y kwarta ana di oy unsa makakwarta na bitaw ko wala pa ko'y kwarta guys promise guwapa ra ko tanawon pero keep it on the low ang lifestyle ani 10% lifestyle 90% savings la ana di oy also ang isa sa ay also ang last nga goal nako para ani nga podcast is to foster a community. Gusto na ko ipa-feel sa inyo ba nga involved gyud gani mo sa podcast. Kay syempre Bisaya bang ko. Nya Gen Z man siguro mo na nga nanaminaw dire. Ug nay millennial, hello. Ug nay boomer, hi. Anadi! Do you think tagapaminaw ang mga boomers sa podcast? Or do you think ako'y makapabuhat silang maminaw silang podcast? The conceited mindset, Jude, is always there. Mula gito ka ng mag-foster o community ba kay, you know, napansin ako, internet, sa social media ba, kay dili good gani siya enough para makig-connect with you guys. It's nice nga, mustorya lang tag, kabalo ko nga involved mo ba, kay maka-relate mo, maka-feel mo, og sa mahala, nahitabo pud gud na sa kuha, which is valid ra nga kanang wow nagstorya jud ta ani kay I don't think this is kanang naistoryahan jud enough sa internet di ba sa internet puro sa gara-gara puro sa trend puro sa anything pero sa podcast let's try to like connect good sa each other na ako nagastorya while ikaw nagapaminaw ra ka hustle no gapaminaw ra gani ka pero na-hustle na ka ana di why moto ang mga goals nako for this podcast. And I hope gyud nga maminaw jud mo ba kay lain po nagpodcast ra ko diri unya way maminaw. Mura tagbuang ani guys. Naunsa day ay mo? Naunsa day mo sa inyong mga balay ug nganong wala man ninyo ni gipatukaran akong podcast. Mo ganino demanding kayo mo ganing anak ko sa sugod no. Magstorya ta sa mga dili na to problema. Pero kung makarelate ka, problemado ka. No, problemado ka kay istorya ba yata diri sa dili nato problema pero kung makarelate ka sa atong gipang istorya, that's the time nga makabalo ka nga problemado ka. Ala, I feel smart saying that actually. Yeah. Ala di oy. I feel so smart saying that. Karon lang nako na realize. Bitaw no kay kanang ano makarelate ka sa dili nimo problema. Meaning problemado ka. Diba? Pero dili man problema jud bitaw to storyahan na dili guys. Ay dili jud problema jud siya guys. Dili problema. Problema jud nga naminaw ka diri kay problemado pug ko. Ingani ako problema guys so ingani kada ko. Pero yeah. Og nagaas ba mo napugos ra ba ka anig buhat sa podcast? Actually dili. I love talking gyud mo sige gay kog live sa Instagram no kay kanang mag-ask og mga questions kay ganahan ko mo tubag like for example gaina nag-live ko sa Instagram na nag-ask if acceptance or forgiveness wa ko nagduduoy ni tubag ko og acceptance ngano forgiveness man nga di man gani ko kabalo magpasaylo magkabalo ko mo dawat
sa butang nga kanang nahitabo na pero di ko kabalo magpasaylo guys. Mora na, it's just me, it's my opinion. Pero bitaw nara sa inyo ha og inyo ning i-absorb or inyo ning i-digest ba na storya. Maong acceptance ako ang gipili kay sa una dili gyud ko kabalo mudawat sa mga butang nga nahitabo na. Mao na jud ko dili jud what could have been, what if gi-continue na ko to nga butang or lahi akong gibuhat ano nga na butang or kung wala ba siguro ko nagka mali sa mga desisyon nako sa life, siguro lahi ang mahitabo. Pero kung naman ko kay acceptance guys, di siya lisod ba? Di siya lisod tunlon good ang usa ka butang nga nahitabo na. Kanang nahitabo na siya. Move on. Pero sa forgiveness man good, I don't know if like I mean everyone man good is like kada ganing dapat yun ako na pasayloon kay para malangit ko. Pero I don't believe in that statement, guys. Gidunggab na ka, pasayloon ra nimo kay gusto ka malangit, nabuang na. Wala kay kidney. Kung nadunggaban ka diri dapit. Di ba like isipa, dili manggod ka mahimong maayong tao kung sige ra kag pasaylo. Mura kag people pleaser te. Like for example, gidisrespect gyud kag taman, gi-forgive lang nimo kay dili lang ka gusto og samok. Takes a lot ba? Like, it takes a lot yun nga to forgive someone. Pero, also sa pag-accept sa butang, it takes a lot pero nagsugod na gud na sa imuha na nadawat na jud nimo ang butang. Pero forgiving someone, ambot, dili siya madalag 2 to 3 days. Di siya madalag 5 business days hunaw-naon. It's bugat jud to forgive someone who did you wrong. But at the same time, like, unaw-naon pugod na ko nga, I did something pod sa abang tao nga kabalo ko, dili pod siya deserve pasayloon ba. So, ma-understand ra gyud nako nganong acceptance na lang ang pilion kaysa sa forgiveness. Kay me, dili ko dali magpasaylo and kabalo ko ang ubang tao diri, dili pod dali magpasaylo. Kay naman ko'y mga butang guys nga, dili nimo kontrolado ba, pero controlled nimo ang reaction nimo about it. Like for example, na ay nakasala si Muha. Syempre malagot jud ka, di ba? Nya katong lagot magbunga to siya og dili maayo. Kay tungod gipagawas man nimo imong anger, gipagawas man nimo ang reaction about sa situation. Diri na mosulod ang gias na pugkuani sa Instagram. Revenge or humbling yourself. Gipili na ko ang humbling yourself. Ngano? Cliche as it sounds, pero revenge is never an answer. Ana di ay. Ngano? Nganong importante kayo sa tua guys nga manimalus gyud. Kani dugay kay nako ni na realize pud ba kay sa una hinimalus kay ko nga tao. Gusto jud ko nga tanan tao nga nakasala sa kuha, balsan jud nako. Balsan ako ni siya, balsan ako ni siya, balsan ako ni siya. I think the ultimate revenge jud na ako ang mahuna-huna is katong mga nakasala sa kuha, revenge na to nga sila kay sila. Dugay na ko siya na realize guys nga dili jud din nimo kinahanglan manimalos because ang mga tao nga pangit jud inside out will end up destroying their lives. So mao na to imong only revenge from them. And maayo na ba kay dili na ko nimo need nga kanang dili na nimo need mo reach out sa ilaha or anything because you did me wrong and ana kanang let them be ana lang. And also dili na nimo business if dili gyud nila state sa imuha ba nga naa jud sila problema sa imuha or naa kay problema sa ilaha. Mo nang ako yung gipili ang humbling yourself versus sa revenge. Kay humbling yourself is kung kabalo ka mo humble sa imong self good gani. Ako dili man ko humble guys. I'm conceited. That's what murag the only way I manifest things. Pero to be honest, no. Kanang seryoso, humbling yourself, diya nimo ma-learn nga kanang dili tanang butang good gani kay
kanang kabalo ka ba nga magpakahiubos gud, pero ayaw sa point nga kanang mahimo kang people pleaser, Ginoo ko. Like humble yourself lang, chill. Like ana lang, kanang dili ra kayo ta magpakalumos sa atong ego, dito magpakalumos sa atong pride, basta humble kayo ta sa atong self guys, wala gyud mahitabo nga dili maayo sa atoa. Like things will go on our way gyud, and people will look up to you if humble kay ka. Mo na ako mapansin kay before dili gyud ko humble guys, moingon jud ko nga ana jud ana gyud no, kay nakalitag sikat ba, uy Ginoo ko. But then again, it's important gyud to humble ba nga kanang i-tone down it, dili just sa sometimes, like i-tone down jud, always be aware of your actions ba, nga kanang magpasalamaton gud ta, be grateful for everything gyud nga nahitabo sa imuha. Mo po niya kung isa sa mga na-learn ba nga, always say thank you kay wala ta kabalo og kano sa ni mawala. Wala jud ta kabalo guys, wala ganay nato gi-expect mo abot ni sa toa, wala po ta kabalo og kano sa ni mawa. And also isa po sa mga butang nga akong gusto iingon kay don't compare yourself sa uban. Kay like imagine ikaw, you're different. Different ka sa lain, different ka from me, you have something special, I have something special. Don't lose your individuality. Mao lang po. Ayaw gyud, like find yourself gyud, mangita gyud ug unsa joy makapahappy sa imuha, unsa imong gusto buhaton. Always, always, always think about yourself lang gyud. Ingana lang gyud na siya. You always think about yourself. Of course! Kisa man ka paraw-naw nako. I always think about myself. Dapat ingana yung mindself. But at the same time, humble yourself. Ana lang. Kay, I think karon di ba, daghan na kay trends, daghan na kaayog mga styles, daghan kay tag gina nahulog ang ulan. Daghan kay tag ginasundog because oh my god, they're so cool and their mindset is so cool, like they're so cool jud in general. But wala ta kabalo guys, they're also ugly inside. Mao na kanang be your own self. Mao jud nang nindot gyud. Kay dili gud siya lain na ma-inspire ka sa ubang tao, di siya lain jud na ma-inspire ka sa mga butang, ingana. Pero mas nice jud if ma-inspire ka while gina-discover ni mo imong self. Life is all about discovering gyud, exploring, learning, everything gyud kanang kung mag-as mo nga wala na gyud ko'y gina-look forward sa life ba. Ingana man ko before kanang wala man ko gina-look forward sa life oy. It's because I isolate myself man good from the real world. Medyo nimo mo step out ba sa imong comfort zone. Si kung like kana ganing maglugmok ra ka sa kwarto, na hala, wala jay kuan akong life ay wala na gyud kay wala na gyud wala na ko'y gina-look forward ba. But then I try to change my perspective, and ano ko nga, it's not a bad life, it's just a bad day. So kato nga time nga naka-realize ko nga kung lahion lang jud di ay ako ang pagtanaw sa life. I know it's not easy for everyone nga lahion gud ang perspective sa life. It's because kanang ingani raman ming anong mangingana na, like wala mingon day na wala may luxury to change our perspective ingana. No, ayo pag-think ana nga need og money or need og kanang privileges or anything to change your perspective. Like kung ako lang ginaingon is ayaw jud i-isolate yourself. I know we love isolating ourselves kay kanang we are comfortable with ourselves. Ana, once you step out, you go out, and then you try to indulge jud and double sa tanang butang nga naa jud sa kalibutan, you'll think nga kanang hala naa pa jud di ay ko'y gusto buhaton. Kaysa una ni anak ko nga i-end jud nako ako ang life pag makasakay na kog eroplano. Pero katong nasakay kog eroplano and then niabot ko sa laing lugar, anak ko nga I change my mind. Change agenda. I love life right now. Ano ba? It's like ang isa ka factor lang gyud para mas maka-explore jud ka kung unsa kanindot ang life, like it's kanang worthwhile i-live ang life is imong environment. Kay
I've been in a bad environment before. Siguro until now, patakabalo. But you cannot heal in the same environment nga naghatag sa imong sakit ba, na nakapatoxic sa imuha. So, unsay imong buhaton ana? You live that place. Gawas ka. And that's what I did. Lagan ako karon. Ana di ay. Kay, wala jud ko'y mabuhat sa balay. Wala ko'y mabuhat sa kwarto, wala ko'y mabuhat sa sige ko tanaw sa ko ang phone, sa ko ang computer or anything. I just go out. Then makig-socialize ko. Kabalo mo baong daghan kay kog masulti right now. It's because nakig-socialize ko sa uban. Like naminaw po ko sa ilang stories, naminaw po ko sa ilang experiences, naminaw po ko sa ilang advices, naminaw ko sa ilang mga maingon ba nga hala, this is kuan jud, murag this is the life that I want to live yun, kanang surrounding myself with people good gani nga with different stories and different experiences. Kay na ba yung mga experiences pod nga dili na to ma-experience ba pero na-experience na sa uban, and like hearing it from them kay murag naa po ka didto. And that's the goal of this podcast, na kanang maminaw lang ka sa among mga experiences. Doesn't mean nga kanang doesn't need to like i-relate yun nimo sa imong sa imong sarili, but like kanang some parts of it ba, mga bits of it nga, mga bits ani nga hala bitaw, like it makes sense. Am I making sense right now? Am I making sense right now, editor? Ana di ay. So mag-edit ani naga-make sense ba ko? Ana di ay. So mo to na why not make a podcast? Instead na kanang mag-socialize ko sa laing tao, why not make a podcast and while making a podcast, while socializing, himuon siyang podcast. Kaya it's like, tanan nako engage ay kanang socialization or tanan nako mga nakastorya na mga tao, podcast worthy gid siya. And I think, ano ko nga, why not do a podcast na lang pod? Kay, I have friends nga, mga favorite ninyo. Kanang murag normal lang kami magstorya ba, pero wala lang ko'y camera, mag-ana rami nga. Ano lang, murag, podcast daw ta, day. Sige, day. Murag ingana, good. Which is, mao na ron. Mao na ning podcast. Mao na ning katikaran. And I hope, and I really, really hope, you like this episode. Kay dagan kay kog istorya dire, unya wade ka naminaw, unya wade ka ganahe, i-delete imuhang account. Block this artist. Ara day, block this yapper. Sa asa man nagi-post ning podcast ni. Ana day yun. So I hope you guys really listen to anything I say. And kabalo ko siguro sa inyuhang part, siya nag-make sense. Oy, bisag unsa ra mag-istorya. Exactly. Bisag unsa ra kog istorya ani nga podcast. And you need to understand that. Wala na ko'y labot sa inyong reaction. Ana di ay, na mao na jud ni ang podcast na inyong ginahulat. What if di I know na kanang makastorya na ko sila Kyle Ichari, nanata diri. Kyle Ichari, or if you're listening, let's do a podcast. Mukhang delikado na naman si self pag hindi nakakausap ang about sa self. Ano diyan? Pag dili about sa self, let's end this conversation. Communication ended. Ano diyan? So, wala to siya guys, no? I think this is where we end things. Ano diyan? Diri na lang ta kuya. Undangan na lang nato di. Ano da yun? What if no ka na musakay ka sa jeep ba niya, imbis nga diri ra ko call kay mingon kag diri na lang tataman niya. So mao na pud ni, diri na lang tataman jud, diri na lang tataman sa tong podcast nga way klaro. Amot nagklaro ba ni sa inyo guys? Kay kung wala naglaro, mangundang ta oy, para man kag namina pa ba ka? Ara di ay dayon, diri na lang ko taman. Kabalo mo guys nga na diri ang nagkantaan na. Si Pero Ate Kra. Si Ate Jackie. Nadayon. And also follow Katikaran sa tanang social media, Spotify, YouTube, Facebook, TikTok,
TikTok, Strava, tara na, social media, sa Viber, WhatsApp, naang katikaran guys, wa ko nagbinuang. And also follow me sa tanang social media, binuang na kung di ni mahitabo ug wala ko. Ana di, oy, kahambugira. Also naang katikaran sa Bumble, so swipe right. Unya, mo na to siya guys, no? Follow ko sa YouTube, TikTok, X, Facebook, sa pa ba? Instagram. Very, very active kay ko sa Instagram. So, go check my Instagram. It's Ira Daniela. AIRADENIELLA. Sa tanan dyan na Ira Daniela. Spelling na nakuha. Bantay. Mangutana pa mo sa comment section. Di na ko matubagan na. Anaday da yun. So, mo nito siya guys. I'm your host, Katik. Ang amazing, addicting, dili masugo na internet hati. And this is Katikaran kung asa magstorya ta sa dili na to problema. Dayon. Bye-bye. Mwah.